Guys, ubalik ko kay ako aron turno manghugas og plato. Tarawan nato na ikugas aron malimpyo. Aron mga kuhan hugas. Ako lay maghugas kay ako ang kuya kay sige lang dulag email. Ato aning tarungan og sabat kay daghan pa kay mantika. Natalia, gracias. Quiero contacto. Sa nato ning planggana aron limpyusan. Ali na mo na bunat pa. Tanan. Kuha ko tubig dito ara sa ilibabo. Sa ilibabo.
bago na mong plato. Dapat ko dahil sa Jamri TV. Bukan Jamri Show. Bukan Green TV. Huwag niyong kalimutan mag-like, subscribe, and comment, and click notification bell aron updated kayo sa akin bagong video.